sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining sa babae nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Ang matatampo nagdasingan nga Rizabel. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, Rizabel. Mato ko sa inyo, ha? Ha? Ngano mo ito makasamo? Mamisita ko ni mo. Uy, ayaw pag-adto sa amo, Ronnie, uy. Muadto, Deko. Ha? Gi, ato sa amo. Kaysa bligan kita kag tubig init. Unsa? Rizabel! Rizabel! Pa, dera ko sa sod. Doon sa liha, kaya may bisita ka. Oh, Ron. Ano ko dito nga niya makasamo? Di ba ningon man ko nimo nga mamisita ko nimo? At ba nga sana si Ronnie Rizabel kay tinarong malayang tuyo ni mo. Tarong nga na pagtaga diha. Unsa ka niyang tuyo na ako? Istorya lang gud ta. Asam si istoryahan na to? Naibaw na matingali ka kung unsay tuyo sa usa ka ulitaw no nga tos daga. Prangkahan talang kabil. Nakagusto ko nimo. I love you. Time para good. Unsa man ning imo ron panguyab na ni? Bil, og bang ginaot ko nga imo kog sugton. Prangkahan talang sab karon ha. Dili ko ganahan og lalaki nga naibisyo. Kusog magod ka manigarilyo. Unya pala inumsad ka. May mo man nga akong undangon akong bisyo, basta sugton lang ko nimo. Oh, buhata sa. Maunay imong gikondisyon ni Ronnie? O, Dayan. Unya, unsaon naman lang kung dili niya kaya ang pagbiya sa iyang mga bisyo? Oh, dili na ko siya sugton. Mao ba pa? Uwa na ka makakita ni Ronnie nga ninigarilyo? Mulay akong nabantayan. Ugwa na siya magkuyog-kuyog sa iyang mga barkada. Mayo, hinuon. Tingali imo na kong sugton ron kay ako namang yunungan ng tanan akong mga bisyo. Tinuod ka ha nga wa na ka manigarilyo? Dagan kang mapangutana din eh. Naamang ko'y pagumangkon mahimo nga imo na siya pangutanon. Mauman sa ingon ni Papa nga wa na kuno ka manigarilyo. Kay tinuod man sab. Ug wa na sa kumagkuyog-kuyog sa mga barkada nga mag-inom. Basig mahimo na ko nimong sugton, Bill. Sige na lang, uy. On, ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Bill. Ha? Mga sawa ka na ako? Bill. Anya, sigurado na ka ng imong desisyon, Ron? Yes, Bill. Sigurado na ko. Muadto ko sa inyo ug dado na ko sa mama. Aron mga tubang ko sa mga ginikanan. Ronnie. Recorded by X Thunder Gaming. Ron,
Karon nga miniyo na taba. Maayo tingali nga magtukod tag atong bay. Kay dili mo gud maayo nga motipon ta dinhi sa imong ginikanan hangtod sa hangtod. Naguna-una, bitaw ko, Annabel. Ask ka lang. Maabot ka lang kita, Ana. Anong baho manig sigarilyo ang sinina ni Ronnie? Nibalik ka siya sa ambisyo? Ha? Unsay gitago, gud? Sultihi lang ko sa tinuod. May gitago ba ka na ko? Wow, uy. Sa may ako itago ni mo. Nibalik kag panigarilyo sa? Uy, pataka nung ka, uy. Maayo lang utak ko nagsulti ka na ko sa tinuod, Ron. Ate, may isulti ko nimo. Unsa may mong isulti na ko, dong? Nikuyog man ko ni Yuyo ron ni. Nga, naligo sa... Kanang... Nagligo sa kabayo. Nanigarilyo ba siya? Unsa? Ha? Kasi nagingon? Di na kinahanglan nga mahibaw karon. Abi ba yung giundan kasi mong bisyo? Nibalik din kag panigarilyo? Ay. Ayaw ko na pagbuot kon manigarilyo ang akong anak. Kay dili imong kwarta ang gipalit og sigarilyo. Ma, Ako lang klarohon nimo, Harisabel. Minyo ning akong anak din hisabay. Pero sa gawas ulitaw na. Oh. Maong ayaw na siyang pugni sa iyang gusto kay pinangga na mo ng anak ka. Maura na'y anak na mong lalaki. kinuha ko. Ha? Manarbaho ka? Obel kay, gikapoy na ko din sa bukid, oy. Hay, mayo kon, kita na lang daw ang manarbaho. Aron, makatukod gitag atong bahay. Oh, sige. Pero, asa man ka manarbaho? Mobalik ako sa tindahan nga akong gitrabahoan sa una. Ganiha naman ko naabot din sa magipuyan. Pero, wa magid maabot si Ronnie. Hain man kapainguning tawhana. Oh, siya na tingali ron. Pasensya na ya. Nadugay ko. Hubog ka? Ang gamay. Naunsa naman in taon karon oy. Nibalik naman kasi mong bisyo sa una. Usag, di lang ako kugod. Lingaw-lingaw, hindi ako agod. Ronnie! Ha? Mamalik ta sa ato? Oron, mamalik na lang ta sa ato. Maayo dito kay makapugong pa kasi mong bisyo. Bill, Dili maayo nga anhi ka dinhi. Kay magpatuyang na lang kasi mong bisyo. Maong mamauli ta sa tong bukid. ay, Naunsa man ka? gilaay naman ko sa atong kahimtang ni sa bukid eh. Unya, unsa may plano nimo? Bilin lang ka din day, kaya ako'y manarbaho. Manarbaho na sad ka. Aron mo balik kasi mong bisyo. Ay di na nalgi. Ako nang isa ni mo, Bill. Pila naman kabuan ang nakalakbay. Sukad pagkika ni Ronnie. Pero huwag siya magpadana kung kwarta. Maayo kay ni ka, anak. Gimingaw na gid kaayo ko nimo dong, uy. Ni ana si Ronnie. Kumusta naman ka? Okay naman. Unsa man? Nakasibat na imong laki? Ha?
Unsa laki ba? Naibaw ko may laki ka din Unsa ko nakipanulti nimo? Ang kun na lang Rizabel nga may gikatagbo-tagbo kang laki din Samtang wa ko din isbay. Ronnie! Masa? Bato kag Jinsan? Orion, kay gipulaan na kay ko itong kahimtang, uy. Na magsige taglali sa hinungdang butang. Mularga ko sa Johnson. Mangita akong trabaho dito. Oy, ikaw good. Lalarga. Kaya di na ko mo trabaho. Anil lang ko din sa bukid. Pila na ko kabuan din sa Jensen. Si Ronnie ka. Kumusta na ka siya dito sa bukid? Wa magdisi manawag na ako. Oh, uy. Si Anne maning nanawag na ako. Hello, Dayan. Day, Bel. Nadi ka si Jensen ron? Oh, Day. Pero sa mga mga anak? Ha? Unsa ko'y mga anak? Maumong ko'y tabi-tabi diri day nga mabdus kuno ka. Unsa? Kuan day pa. Nanawag ko ni mo aron pa ibaon ka nga gida sa barangay ang imo mga ginikanan. Kay pabayron sa dore nga gihatag nimo. Kay mabdus kuno kas laing lalaki. Unsa? Unsa man gibuhat niyo namo ron? Wala to'y may wala. Inipirma naman ay mga ginikanan nga mubayad sila sa 20 city mail sa dori. Unsa bisa na ko ninyo? Nga na inyo akong gingon ini. Di lang ta magdagag istorya, Bel. Magbuwag lang ta. Mas maayo pa. Kay kung magtilpon ta, dili maghihapon ta magkasinabot. Mao magbuwag na lang ta. O sige, magpinirmahay ta. Nga wa na ta hilabtan sa usag-usa. Kanang umiyak na Nagbuwag ni Ronnie kay di magid may magkasinabot. Sa laing bahin, nakabayad gud mi og 27,000 alang sa dore. Kanimo Ronnie, kung nakabati ka man gani karon, manghinaot ko nga malipayon kas imong kinabuhi. Og kung kinsa ditong gusto nga makig-friend na ako, mao ni nga akong Facebook account. Rizabel P. Alod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga galang kaagi ni Rizabel nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan, kapit lang. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kabit. I-address lang ni Ining Talamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Manan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Mitch.
Hala, sige. Kana kay nagpamabdos ka man gyud ng tao nga why ayo. Ug wa ka maminaw na mong mama nimo. Hala, kuyog dito. Pa! Dong in town. Ayaw palayas na ka ng imong anak. Uy, babae siya. Kung sa may gusto nimo. Ani na to, papuyo ng lalaki din sa ato. Ngiga, no? Tanaw tayo ningil yung kalaki. Palayasan ang anak ni mo. Aron, makat-o na siya. Pa! Day, di ara kong suldo. Gamay ra na, day, ha? Nga, budgeta lang na kay moro ginay akong nakaya, eh. Sige lang, Dong. Kung manganak na ko og mudako-dako na ning bata, mangita na lang po kog trabaho aron dugang sa atong income. Ayaw lang sana, day, eh. Ay nagunaw na, day. Ang mas mayon ni mong buhaton siguro, ang pingin na mong kaugalingon. Para luwas mo sa atong anak. Mahal kahit di ka, Mitch. Mahal sa kaayo, di ka, June. Pasensya na ka sa kong papa, ha? Di ko gusto nga magisgotan nila, ha? Wala lang importante para nako kundi ikaw lang. Ikaw ra. June. Able! Able! Si June. Ay! Hubog na sad. Naa na hinuon may anak. Magsige naman hinuon ni si Gino. Hapit na lang kada uli. Kwarta be. Unsaon man nimo? June, gahapon ni kuha ka. Pag usang adlaw ni kuha sad ka. Pila naman lang nahibilin diha nga akong gitipigan. Ayaw pagbuot, oy. Kaya ako ng sweldo. O, lagi. Ang ako lang ba nga, gusto na ko nga i-control na nimong imong ingon ana. Total, dili man na para ako nang akong gibuhat ba? Para man as imong anak kay simbakog doon na emergency, at least na atay funds nga magamit. Sa baasa ni mo, eh? Tagai ko ay si Gisgot, ana. Oh, June. Muatagaw, di. Kay panglabay ko ni mga butang din, eh. Oh. Uy, kakuyaw. Wa man kakanya dapati. Wa man hinuunday. Kakuyaw ba di anang June, day, uy. Tinuod ko ang ilang ingon. Anha na mo gawas ang batasan kung magpuyo na. Unya ka mo, bago pagani mo, pero ingon ana na nga batasan ang ipakita ni June. Unsa na ka sa mga musunod pagyud nga tuig, no? O baka ha, buwan? Oh, day. Amping paya gyud taon, day. Na, tingalig madapatan ka. Oh. Oh, unsa man ni? 5,000 na. Ipusa na. Itapak na itong sige na kukuha sa imong gitipigan. Daghan day ka kwarta ron? Daghan ba eh? Nakakwarta lang. Diin man ni mo? Nga dili man ting sweldo ron? Ay suswihan ni mo. Mangutahan na pag ginasya eh. Hipusa lang guna. Sige. Dili na lang ko mangutana. Ihurot na lang din ako grocery. May na lang. Ikay bahala. Mayo! Mayo! Oh, kinsa man ron? May buntag. Na si John, ma'am? Asawa ko niya. Nga naman unta di ay. Kuan, ma'am. Maningil to ko siyang utang. Nakahuwa mo siya kong 3,000. Nya, wala mo kay kwarta. Akong tagamiton. Unsa? Naay ni anhi gahapon. Nangita ni mo unya naningil sa imong utang niya. Oh. Ngano naman kay utang atong tawhana? Giun sa dito nimo ang kwarta? Katugong short kay ko. Nya, wa ko'y magamit maong nanguham ko. Ako na lang gibayaran. Last money na lang to sa kwarta na kong gitipigan. Kay ang 5,000 nga imong gipahipusan, gihurot man ako grocery para sa tong konsumo. Dong, intahon dong. Wa ti kadid ko mo gasto mangani ka sa imong kwarta sa imong kaugalingong sweldo. Ako, wa magyud ko may baw kun unsa na imong gikalingawan diha no? Pero ang ako lang unta ba, ayaw intawag usiki imong sweldo sa imong pagpanarbaho, uy. Kasabot ka? Saba, abayan ni mo eh. Nidumdum magugatag ni mo, isig yaw-yaw niya. O tanawara ka? Wa mo ko magyaw-yaw, gisultian rati ka. May mo ba muhilom ka? Hilom! June? Napulaan ako ng paminaw ni mo, ha? Saba kay kana? Haon sa man? Imo kong dapatan? O sige! Makaako ka man ka! Sige, dapat! Dapati ko kung maunay makapagaan sa mong gibate!
Pita ba yan? Day, Unsa? sorry kay kaniya. Sige na lang. Day, sorry na good. Pasaylo ako. Hindi na ko mausap pa. Pasayloon ti ka. Pero ayaw na pagit tugos pa ha. Ayaw itong ipadahong na ako nga sa'yo pag ako pag-uban mo, Jun. Mahal ka iti ka, Day. Di na ko kayang mawa ka na ko. Mahal sa kaayo, tika. O gutom sa akong mahibo sabton, tika. Pero ayaw itong hutdang akong pasensya, Jun. Tingsweldo ra baron. Pero hangtod ron, wa paghapon mauli si Jun. Asa naman ka ning tawhana? Ay. Nakatugmang ko. Buntag naman di ay. Naka naman di siya sa kong tupad. Unsa ka ning orasan na uli ay. Unya ko na lang ni siya pangutanon inigmata. Jun, wa ka lang ihatag sa imong sweldo na ako. Sweldo man ninyo gahapon, di ba? Nahurot na eh. Nahurot? Unsay pasabot imong nahurot na? Wa na good. Wa na nahibilin. Jun, giunsa naman sa di mong imong kwarta di ay. Ay. Sultihi ko. Unsa man taan ni? Magtaguay ta? Dahil kining... Kuha na eh. Nahurot na ako sugal. Oh, Jun. Hintahon ko ni mo dong, uy. Dahil... Pamasin guning ako agod nga matagan ta mong kaharuhay sa pagpuyo. Ug nga madawat ko sa imong mga ginikanan ba. Kay nibawgi ko. Nga di na sila uyo na ako para nimo. Pero dili sa ingon anak nga paagi intaw. Ug unsa man paagi ha? Ha? Unsa? Wa ko kahuman sa akong pag-eskwela. Tungod kay nahibawgi ka nga lisod kay misamo. O nya. Nakadaog ka? Pila may imong daog ka sa sugal ikumpara sa imong pilde, ha? Day. John, wa ka makakita sa atong sitwasyon? Mo pa'y nagdihitas kwarta. O niya, giyano palang ginibog sugal. Naibaba kang gusto na kinunta kayo kung manarbaho pero dili na ko mahimo. Kikinsa naman lang niya mo bantay sa atong anak. Manuhol kong tao. Nga mo ihatag din ako, igo ra para konsumo sa bay. Maayo lang ganing dahil sobra kay na ako'y matipigan. Unya, kuhaan pag hindi mo para sa imong sugal. Mitch. Kung gigasto pa lang unta to ni mo tinarong imong kwarta, malipay ra unta ko. Pero sugal? Sugal, gyud. Kuhaan ko ang bata. Manglakaw, mi. Uy, asa man ka? Wa kay labot kung asa ko moadto. Mitch. Wa man gani ka magpahibaw nga sige na di kag sugal. Hilom na. Makitaan ka ganis imong papa diha. Mayaw-yawan ka yun. Maura man gina ako problema niya, mapa. Kanang iyang pagkasugarol. Anugon kayo ang kwarta, mapa. Buhatag magkasiya para konsumo ninyo. Aw, wa man hinoon siya ipalta, ma. Buhatag magin siya kada sweldo. Karon lang yung sweldohan niya. Wa gid marimit kay nahurot siyang sugal. Ang ako mangungi kalagutan, makay wag ko'y kalibutan nga manugal man na siya. Sulbara na ninyo, Mitch. Dili sulbad sa inyong problema ang paglayas. Istoryahin na ninyo. O kung unsa gani, kung di agad ka gusto, hala, balik din sa ato. Anhi mo puyo sa akong apo. Day, promise. Last na gito. Saan ako ni mga dinagig ko manugal pa. Sure ka? O, lagi. Basta, lagi ko biyay, day. Maluoy ka na ako. Pasayloon gihapon ti ka karon. Pero mag-expect ko nga dili na kini mausap. Salamat, Mitch.
Dong, dako na ba akong natigom? Mayo na lang, nanatay pang first birthday po ni Dodong. Mo ba day? Mayo noon. Maayo gyud. Kiniundang na kasi mong pagpanugal. Kay kung wa pa, dili gyud ko makatigom. Day, bulakaw ko ha. Kuyugon ko sa kong amigo. Asa man mo? Birthday day sa among usa ka amigo, nang imbitar man. Mga lalaki rami pulos dito day. Sige. Ayaw ba pagdugay ha? O day, amping ha. Ikaw pod. Ay, usa na lang kabuan ang preparasyon para sa first birthday sa akong anak. Ako ko nang ipon ang akong tinigumbi. Oh, Kinuo ko. Asa man ang kwarta? Sinsiyo na malinaa din eh. Gikuha ni June. Mao na akong giingon nimo. Nga kanang imong lalaki, wa gyud ayo. Ngano bitong nagpadaki gyud ana? Hilom, oy, naunsa ka pa. Huh? Naada ba na? Huwag yun na ikatabang imong yaw-yaw diha sa imong anak. Yawi. Bitch! Bitch! Nangita na nimo ang imong banang sugarolay. Ngano ni Aka? Day, pasaylo ako day. Pasayloon? Sige na lang, Jun. Abi pa na kog niundang ka na anang imo pagsugal. Pero nibalik ka na sa diay? Day, ako rin mag-giswayan, Sakto pa ko nang imo gihilabtan ang kwarta nga akong gitipigan para sa imong anak? Day, pamayawas ako, day. O ako tong hilabtan. Sayop kay to, pero kung wasad na ako igisugal day ang kwarta rong adlaw, day. Di ko mo daog og dakong kantidad. Unsa? Day, dayo. Nakadaog ko, day. Dako-dako gini. Pwede tani ipuhunan og para makasugod ta sa atong negosyo, day. Tanawa. Ihatag ko ni tanan nimo. Kining tanang kwarta, ihatag ko ni. O kung di ka man gusto mo kumpiyansa nako, isunig itim. Kanang ikaw ray mahibaw sa pinambir, ani. Para di ko makapanghilabot, ani. June! Magkakam na ha? Aray, bukam na ni Pana, ni Patol, maghapon ka! Lucia! Ha? Nasasakto na lang! Nasakit na siya, oh! Ay, wow! Salamat pagkirinin mo imong kabit, ha? Labanan mo gitin mo! Lagi na ako nakabit! Amiga ra na nako! Kung ito ka mo to ko, ha? Muritag ni gata ka! Lucia, ang saba! Aray, saba! Nagtawag dili ko busukol mo, ha? Busukol di ay kasi ka! Hindi mo na yun, saba! Sakto na lang! Sakto na! Nga nga, mas gipili ko ni Bert kaysa nimo, kay Warfreak kang dako! Unsa? Og naibaw ka ba nga nung nangita siya glain? Tungod ra sa nimo? Tungod sa tanawa na nimo ko galingon, oh? Losyang nakika? Animal ka? Og ikaw, Berto! Ayaw gid pag-uli sa bahay, ha? Sige na, pangaon na mo. Nga nung dagkan magkagkinawrasan, ma. Ay, owa na ni Nak. Sa ako na ning kamot. Ting paragod? O sabi nagibutang ni mo si mong baba? Nang lipstick ka? Oo, ma. Angayan ko, no? Angayan, good town. Tantanga na. Kabata pa ni mo. Lipstick na ka. Oo, mga anak. Pagdali na mo kay... Maliit na niya mo. Dahil na, pagdali mo kaon niya. Adto na ko pa. May eskwela na ko, eh. Kapoy si paminaw siyaw-yaw ni mama. Maugid, ayaw pa ka pari ka magsigigyaw-yaw. Mamasi ka suko. Ito na may Wow! Maayo, uy. Ikaw na may nindot sa pananaw sa itong mga anak. Wa sila mahibao nga ingon ini ko tungod nimo. Lucia, ano ka suko-suko diya? Dali. Ano ka suko? Na, sorry na. Hindi lang lagi mausap. Diha ka gid maayo, Bert. Sige pamarayg. Og ako sad nga bogo. Maulian ra sa dayon. Sige na, oy. Duty na kay malakaw na sad ko. Ay, maayo kay ni Soray ka din hiyads.
Unsa man magpa-makeover ka? Wako'y kwarta, Yads, uy. Nahibaw ba kang wako'y trabaho? Wako'y kabayad nimo, may ikog sad ta. Sas! Di naman go all, oy. Ako'y tag-iya sa parlor. Unsa? Dali na! Pagwapati ka, Yads! Oh, di ba? Unsa na? Ay! Wow! Ako ni Yads! Ay, di agi ko believe di mo, Yads, uy. Nahimog kong tao. Ay! Tao na yung ng tao. Amagid ka, oy. Ay, pangartiri kuwang ni mo, Yads, uy. Sukat masagod nanganak ka. Wala naman kay ate man sa mong kagalingon. Mo nang magsigig. Binuang si Bert ni mo. Karon nga gwapa naman ko, Yads. Tanaw na tagod sa reaction ni Bert. Antuon ako siya sa trabahoan niya, Yads. Tanaw tagmamabay pa ba siya? Uy, naalagi ka lang siya. Uy, saan nang nangnaong ni mo? Nag-make up man ka? Mura magag-asa, oy. Uwa ka maglipay nga magtanaw na ako. Nagkatawa ko ni mo. Mura magag-dispirada na kayo. Mao ba? Bert? Dugay ka pa? Dali na kay maniuto na ta. Wow. Wow, Bert. Bisag asa gid ay ka, no? Butakal gid kayo ka. Sakto na, uy. Hindi naman si Hilak, uy. Ang sabihan ka. Sobra na gid siya, Yads. Dili na gid siya mausap. Tana, manglaag ta. Ha? Ay, kapoy na kung nagsitan-aw ni mong singhilak ng tawhana. Aw, tana. At ako sa bar. Mag-inom ta. Ang kanayan, sige. Mag-enjoy tagmaayo. Ayasig paghuna-hunaan ng Bert, oy. Hi, Winda. Hi, Lucia. Oy, Randy! Yads, si Randy, atong classmate before. Ako siyang invite kay nako'y plano ninyong duha. Plano? Ha? Gusto ni mo nga bawsa na mo ni Randy si Bert? Oh, mauna. Kay para makarealize yung unsa kasakit ang yung gibuhat ni mo. Oh, waram sa day problema ni mo, Randy, di ba? Oh, okay. Single pa man ko. No. So, okay na ako. Sa basad, okay na kong dinahan ni mo siya sa high school po ta. Randy. Ako katagan sa kong number, ha? Anytime, pwede kang manawag na ko. Onya, ang saman. Pagod kay planong mo bawas ni Bert? Murag dili magid ko makahimo, ana Yads, uy. Dili maayo nga bawsan ako problema ang problema. Oh, ikaw? Onya, Yads. Ang pangutan na. Hangtog kilos na ka mag-ingon, ana. Yads. Sige na, Yads, uy, bye na. Naanak ko sa eskwelahan. Magkuha na ko sa mga bata. Bye. Sige, Day. Bye. Amping. Wow! Kasweet, oy! Maikog man sad ta? Lucia. Grabe ni mo, Bert, no? Bisag din sa eskwelahan sa mga bata. Wala lagi kay pili na lugar, no? Uy, Lucia, ang saan ka? Inahan na to sa classmates sa itong anak ko, eh. Kung nag-expect ka mabutuo ko ni mo? Ha? Wa pa ko mabuang, Bert! Hindi magkamusalig na ko, eh. Ha? Di pwedeng mutuo ka na ko? Mutuo ni mo? Musalig ni mo? Wow! Big word! Lucia. Human sa tanan ni mong gibuhat na ko? Nagtuo kag musalig pa ko ni mo, ha, Berto? Humati ka masakpan o pila kahigayon? O nabuang na ko? Kaya padayon pa ko sa itong relasyon. Pero wa pa ko mabuang para mutuo ni mo. Lucia, nagbag-on ako. Palihog lang tuwi ko. Ikapila na taon na ni mo
Musulti na ako kung nagpag-una ka, ha? Bert? Lucia, unsa ba? Pasakto na, gipananaw na tas mga tao. Nagpakauwaw ka lang, Bert. Nagpakauwaw lang yun ka. Lucia! Ay, hindi ka pwede ron, Yads. Uy, dagan kay customer. So, ay ko nagtawag si Randy. Nagpaabot naman itong imong tawag. Sige na, Yads, ha? Bye na. Busy kay ko. Pasensya ka kayo. Textin ko na yun, ha? Kung asa ka. Sige, Yads. Wala ko'y laing choice, ani. Ganyan mo tayo nag-uban. Pero, sige na nagtutok sa cellphone. Binabi. Uli silent. Para di ka magsigatubagan. Kuan, nag-text ako ni Wenda kung asa ta. Pero, wa man siya reply. Oh, basig busy tingali. Siya. Pero pag-antos ang kaipon mo nga himabayo eh. Baw ka, hindi ka lang pasakitan. Ang angin ni mo, pagkaon. Wala ko kay bagon siya kung buhaton, Randy. Siya sa ng problema ka ron. Siya. Randy, doon ra kayo imong naong. Siya. Gamit ako. Unsa? Gamit ako. Okay na ako. Bawa siya mo kaipon. Randy. Siya. Randy. Randy, katiyot lang. Siya, sige na. Randy, sorry. Pero dili ko makahimo. Dili na ko kaya. Love pa na ko si Bert. Love sad kayo na ko kung mga anak. Dili ko makahimos magbinuang. Pero si Bert, sorry. Binuang mo, di ba? O, sige na. Sige na. Randy, usaba. Buhi ko. Randy, usaba, buhi ko. Usaba. Randy, usaba, ayo. Animal ka! Ay! Yads! Ay, salamat kayo nag-aapot pa me! Ikaw! Animal man na ikaw! Ay! Animal ka! Hoy! Ay, nagipagdool pa sa kawasawa, ha? Nakasabot ka? Ha? Tara! Tara, Lucia! Bert, sorry. Sorry. Gusto na. Huwag kay angay ang pangayon og sorry na ako. Ako mo ay angay mga og sorry nimo. Tungod kay nibaw kung ningon ka ana tungod nako. Sorry kayo. Sorry nga, mo na hinuon ni ang gidangatan nimo. Sorry, Lucia. Bert. Unta karon nga nagbag-o na ko. Hatagan pa ko nimog chance. Kay ba ko nga dili-dali ang pagbalik sa imong pagsalig nako, pero promise na ako nga mausab na gyud ko. Mausab na ko, Lucia. Promise. Lucia. Naluhod ka. Lucia, kung mahal ko nimo. O kung hatagan pa ko nimo og chance nga ipakita na ko nimo nga nag-usab na ko. Please. Please, pakasli ko. Bert. Please, Lucia. I love you. Yes. Oh. Yes, Bert. Yes. Yes. I love you. I love you. I love you. Mama, ayaw ko biyai. Gibiyaan na gani ko ni Papa. O niya ikaw, imusad kong biyaan. Lori, anak. Sorry, ha? Pero,
Ano ka lang usa ni Lola ni mo, ha? Ayaw ka bala ka, anak. Mabalik ra ko. Ma, ikaw lang siya bahala ni Luri, ha? Maato na ko, ma. Asa ka man mo adto? Nga pag maibaw, ma. Sakit kayo ang gibuhat ni Vic na ako. Mabuang ko kung anira ko sa bahay, ma. Sige, ato na ko. Mama! Mama! Lola, dili na ko baliko ni Mama o Papa. Lori, apo. Ayaw na lang paghandom pa nga balikon kasi imong mama o papa. Kay pila na kabuwan pero wa na gid sila magpakita. Wa na sila magparamdam nato. La. Pag-anad-anad na lang yun, apo. Nagkita na lang duha. Pero ayaw ka balaka. Dili ka pasagdan ni Lola, ha? Lola. Luuya day ni mo day, no? Waday kay mama o papa? O day, 15 years old na lang ko, pero wa na gyud sila magpakita pa nako. Uso naman ang Facebook ron day. I-search ko na imong mama o papa. Basig na sila Facebook. Unsaon man na day? Sige lang. Himuan ti kag account unya ha, inigpamuhi nato. Kuyog ta human sa atong klase at tag internetan. Hala day. Mauding wa na sila magparamdam nimo no kay naa naman din sila laing pamilya. Imong papa na anas gawas, kuyog iyang bagong pamilya. Unya imong mama na anas say lain og naa na po'y mga anak. Day, sorry ha. Nagtuo mo ko kung makatabang ko nimo kung imo sila makita din sa Facebook. Makasamot naman din si imong gibati ngadto nila. Gabihan nila, oy. Wa man sila kaluoy. Wa sila hunahuna na ako og ni Lola. Maayo pa kaday. Buta di pong mama o papa. Pero ako, mura na kong iro nga waday tagiya. Ilalang kibihaan. Day, apo. Wa naman ko'y ikahatag nga baon ni mo, uy. Wa nagyug ko'y kwarta din eh. Sige lang, Lola. Mo eskwela gihapon ko. Sayang kaayo, basi mag-quiz me. Unya, ang imong kaon-taon. Ay, mangita ra kong paaki, Lola. Nara may buutan nga mga classmate nako. Muhatag ra to. Sige naman lang kung may tarong kaon, ani, uy. Gutom na kaayo. Lori. Oh. Hi. Ha? Kanina pa ko nakabantay ni mga sige ra kag tan-aw sa atong mga classmate nga nagkaon. Saan? Gutom sa? Parehas tayo. Gutom sa ko. Kuhaning relo. Ha? Unsa man ni? Basta ana lang na nimo. Og taguig gina ha. Kanang way makakita bisan kinsa. Unsa? Salig lang. Mabulahan na kita, anak. Joseph. Everybody class, listen. Kinsay nakakita sa relo ni Raymond? Palihog lang, iulit ninyo kay naghilak na ni. Aloy mo! Iuli ninyo ako relo kay kasampay kay gusto kong mapay na kulay ako. Ayaw pala nyo. Ano ba? Kang Raymond da ining relo nga gihatag ni Joseph sige, nako. ha? Iyan ang kikawat. Kung usamang gay ninyo ang nagbuha sa relo, sa may ako buhaton. Ipatawag na ako inyong guardian. Sige na eh. Maluoy mo na ako. Iuli na itawan ako relo. Raymond, ani na lang. Atong i-check tagsa-tagsang ilang mga bags aron atong masiguro, okay? Pinuo ko. Unsaon man niya ako. Prepare your Musulti na lang bags, ha? kapos tinuod. Oy! Iuli yung relo ni Raymond, oy! Sige, binuang niya, naunsam taon mo, maapil lang eh. Pamak niyo da. Maog yun, class. Bati ka ayo ng manghilabot ag dili atua. Sige na, ako na magay ninyo, please. Iuli na lang. Iuli na. Iuli na niyo, oy! Oy! Dori! Joseph! Ay, gipagtugan, ha? Ay, gipagtugan. Kung di ka gusto nga, ay, mau mapasangin lang nga ikaw may nagkuha sa relo, ha?
Pero dili ako may nagkuhaan Yung sao man ang anaaman mo, ha? Kung unsa man ni imong ginoo na ay na lang nagipadayon, ha? Bantay ka. Okay, mag-inspect ka tagsugod sa mga bags, class, ha? Wasay mo gawas. Oh, taguin na dayon nagmayo. Nga di nila makitaan. Sige na dayon. First dire, dali. Joseph! Believe ba na ko ni mo da? May gaya na, mataguan kinina yung nagmayo. Nga di nila, wa nila makiti. Ha? Oh. Niyaw, tunga ta salin, no? Uy, di ko madawat, ana. Ay, butang ko ni Dennis yung kilir, eh. O, naraan mo kung ikaw may pahimo sana. O laing tao baka ang makakitaan, eh. Ha? Kung di na mo dawaton. Bahala ka. Sige, adto na ko. Nganong nadugay mang kaapo? Gabiin naman. Ni ako'y da para panihapon na to, lao. Uy, diin ka man, ani. Nainaluoy na ko, la. O gitagaan ko. Mga na tala. Sige na lang ba tagway klarong kaon. Sige. Pasensya ka na, apo, ha? Saon nga, tikuwang namanggog ko. Hinayon na sad. Okay, rala. Nakasabot ko. Sugtan na lang lagi ko. Promise. Di ka gid magmahayan ako, Lori. Tabangan di kasi mo kalisod. Magtinabak na ita. Joseph. Sige na. Sugtan na lang ko, ha? Sige na lang, good. Sige na, ha? Sige na. Sige na lang, good. Sure ka? Ha? Yes! Yes! Salamat, Lori. Maayong buntag, dong. Maayong buntag sa nimo, la. La, okay ra kung anipuyo tipon si Joseph nato. Ha? Oy, apo, nahibaw baya kang naglisod ta. Maikog ta sa imong uyab, oy. La, ay kabala ka na, la. Andam ko mutabang ninyo. Oy, mauba. O, la. Nahala, sige. Kamu maoy mag-igo. Dili ko mo pugong sa akong apo dong Joseph kung nag-uyab-uyab na manggid gani ni siya kay tingali gipulaan na sad ni siya nga kami lang duha permi ang magkuyog. Grabe sa kalaoy. Bay na lang sad nga inigbiya nako naaka nga iyang kuyog dong. Basta panggaa bayagid akong apo dong, ha? Ayaw siya pasagdi, ha? La. Anong imo man kong gibiyaan? Ay, usta na. Ngano la? Lori, usta na. Naabitaw ko. Di ka mag-ingusara. Joseph dong, magduhan ng atong anak. Kinahanglang mangita ko trabaho. Ika'y bala. Ika'y bantay ni Inday, ha? Ika'y saligan ako sa tong anak kung makatrabaho na ko. Di ako'y daang makaon parang Inday. Sukat ko nagkatrabaho sa call center. Nakatigom-tigom gid in taon ko, kaluoy sa Ginoo. Bisag ako nakahuman og eskwela, pero niya, wagin ko niya kipasagdan. Magdali kong uli. Malipay giturong akong chikiting. Nga na ako'y daang lami para niya. Dong, ni anak ko. Uli. Day! Gawin sa mo? Kuan, Day? Nanuyop mo din hisod sa atong panimay? Ba, Joseph, gawas ako. Lamat, Day. Usa man tayo nasud sa imong utok, Joseph, oy? Naa imong anak din sa bay, unya baon ni imong gibuhat? Huwag ka magunahon nga babae ang imong anak, pero nagpasod kag laing tao, unya nagbuhat pag imong dili, mao? Sa baasa ni mo, eh. Karon naman, eh. Karon? O hagbay ra, unya wa lang ko mahibaw. Hilom na, ha? Tampalungon tanuon karon mo mo. Hoy, hindi ka gustong pamatyon tamo tanan. Tako man ang ba ni mo, ha? Ha? Kung sa mo nakita karon? Set! Joseph! Ginoo ko! Usa na lang kapuan akong paabuton ug mga anak na ko. Ay, paita sa akong kinabuhi, uy. Ako pa mo inanarbaho, pero pisag dako ning akong tiyan. Ako gihapoy ti kumpra sa merkado.
Magdali ko uli. Gigutom na rapat to si Inday ka. Nak? Nakasa si papa ni mo. Ngano ikaw ramang usa din eh. Unya, gilakan pagid ka din sa kwarto. Papa, lakaw. Unsa? Oh. Ganong abli naman ang aparador na mo. Uy, wala ang mga sinina. Huwag ang akong sudalan sa kwarta na apli na sad. Ginoo ko, wala nga akong mga savings. Ginoo ko. Paita ba si mong kinabuhi, uy? Grabiha, day, uy. Mga nakay na ko, day. Pero hanaw kita na akong savings. Giapil pa ang duha na ko ka cellphone ug kuha. Maglisod na pag ikong trabaho, ani. Gawa man ko'y kapinlan sa akong anak. Day. Uy, kinsa man ron? Akong susihon. Oh. Nak, maayo kay ni akabaday dinhi magpuyo. Pa! Pila ka katuig sa gawas. Karon pagid ko mauli dinhi sa ato sa Pinas. Dako kay kong pagkuwang ni Muday. Maong ikaw gidayon ang akong gipakikitaan pag-abot ako dinhi. Kay gusto ko mahibaw sa imong sitwasyon. Pait kaayo pa. Pait kaayo. Oh. Dak, hatagi lang kong higayon nga makabawi ko sa akong pagkuwang nimo isip imong amahan. Pasaylo ako kung napasagdan ka na mo. Pasaylo ako, nak. We're broken down and tired. Find a fighter. Dako gyud kaayo damage nga nahimo si Joseph sa akong kinabuhi. Ingon man akong mga ginikanan. Dako man kong kay ubos nila. Pero kung naamang ko'y angay pasayloon, kana mao ang akong mga ginikanan ug dili si Joseph. Tungod kay wa ko'y laing choice, kay mas naginahanglan ko silang tabang tungod ug alang sa akong mga anak. Kay kung ako lang, di man gyud ako mahimo. Ni-offer si Papa nako nga mohatag gyud siyag suporta kada buwan. Ug akong mama sa diay, nagpakita na nako ug mohatag sad og tabang panagsa. Gipabalin ko puyo sa kong papa para dili nami matultulan ni Joseph pananglit mo balik siya. Gihatagan sa kuniyag kapital aron makanegosyo ko nga naalang sa bahay ug dili na kinahanglang mabiyaan ang akong mga anak. Kanimo Joseph, kung naminaw ka man karon, hinaot ka magpag-una ka sa imong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.